Nadawat na sa lokal nga gobyerno sa Malungon ang ikaduhang hugna sa supplies alang sa supplementary feeding program gikan sa DSWD pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development Office. Ana sa 4,700 ka mga daycare pupils beneficiaries sa lungsod ang masuportahan sa mga supply. Ang supplementary feeding program usa ka food provision nga dugang ngadto sa regular meals sa kabataan nga kasamtangang naka-enroll sa mga daycare centers sa Malungon isip kabahin sa DSWD's contribution to the early childhood care and development program sa gobyerno. Nahatod na sa DSWD sa Sankin Arena, Malungon ang mga supply. Samtang sa Alabel, Sarangani Province, nahatod na sab sa DSWD 12 ang mga pagkaon alang sa 12th cycle supplementary feeding program sa mga gagmayng bata. Dunay mga isda, poultry products, gulay ug mga grocery items ang gipang-apod-apod sa mga child development workers sa lungsod. Sumala sa Municipal Social Welfare and Development Office Alabel, target sa supplementary feeding program ang mga daycare pupil edad 2 hangtod 4 anyos. Mukabat sa 2,342 kabata ang benepisyaryo sa supplementary feeding program. Tingwa sa programa nga mapausbaw ang 80% nga nutritional status sa mga bata human ang 120 kaadlaw nga feeding program. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.